Ang nino, niya na sab siya. Niya na sab kong ikagtahan. Nasiya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hugdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Pinta balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anmino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Oh, ito na. Paulin ako sa amoy. Limpyo na gyud ang among garden ni Luis. Malipay na gyud si Luis nga mosuroy dinhi sa panahon sa kapii. Pero ano kang wa man na siya magpadoktor? Aron maayon niyang allergy sa silaw sa adlaw. Ang isa tuwa nga babae sa hardin. Ako ba ka na siyang limpyuhan, no? Wala ba gilumutan na ang naw? Aron ba maklaro iyang naw? Oh. Saan na? Murag may tao sa luyo sa estatwa? Kinsa ka? Wa siya butubag na ako. Pero, klaro kay nga nagbarog nga tao sa luyo sa estatwa. Kung kinsa man ka naa sa luyo sa estatwa, gawas diha! Makita na ako! Nabay ko diyang hunting, ha? Di ba ako mahadlok ko daw tang tao? Huwag ka siya maglihok. Pero, bukton yun ka na misiwil sa luyo sa estatwa. Ako ning klarohon. Inanay ko na siya makita. Oh. Belia? Ikaw na? Hoy! Hoy, Belia! Nausa man ka? Ngano nagbarog naman ka sa luyo sa estatwa? Iyon na siya matubang ako. Belia? Belia, pauli sa inyo, oy! Nangita na yung mama ni mo. Ako na may kapasangilan nga, huwag ka mauli sa inyo. Bilya, kalaan ko ni mo tinanawan ako. Nga naman ka. Kaisugod ni mo. Bilya. Bel, ngano ka, oy. Di na lagi ko may kikaaway ni mo. Pauli na lang sa inyo, oy. Ay, dagat
Nagbarumbi ka diya sa luyos multahan. Di na usa naman ikaw kang bayan na kay. Lo. Anong gitasmagan naman sa mo ng paltahan? La, sorry. Ay, kasakit akong agtang. Lo, sorry kayo. Pero kuhan magod. Nahadlo ko ni Bilya. Oh, sa! O sa nahadlok ka ni Belia? Sorry. Ito na kas ilang Belia, ha? Nagmarites ka din na. Uy, walo lang, uy. Dito si Bilya sa bahay nga tisa. Sa Luyo Garden. Kung giyato ka bugnoon. Usa! Ay, balotan mo. Kinsa nakakita ni Belia, kinsa. Sulte mo. Kitsa mo sorry dito sa plaza gabi. Kitsa man itong sorry dito sa plaza gabi. Ha? Mitanos banda. Kitsa mo. Ha? Ay, Tone. Oh, Tone. Ako dito. Tone. Ako, tara, maganda. Dong. Nangangita mo sa bilya. Eh, nagbaho na Maikot ng na sa kapot Tone, ni mo, eh. Dong. Eh, Dong, nagbaho huwag na magod maulis Belia gabi dito sa amo, Oo, Dong. kita na sa maligno. Aha. Balat. Tarong dia to niya. Limaho na biglang manigno. Ay, mo, parusol ka. Kitsa may maligno din sa itong dapit, ha? Tanda. Kinsa daw? Datong tisoy ka lang, Mga tayo maligno na itong dapit. Usa. Wag na nga ni mo baba to ni, oy. Nutbrush mo ka, maho na lang tan. Ikaw ba, maduwa ka na tao mo ito, parusol. Sagad lang ang taka mo ka. Tumaga ko ninyo. Ay, Belia. Ay, nga naman. Sabi ka tapos ay kasulti ni Bilya Gabi Plaza. Di ba sila man si Tina yung gatong Luis Brigno? Ikaw mismo na niya, saksi ka, kita ka dako matano. Sul-sulti na lang nanday, ha? O sa magkinabitan na hitabang Belia! Murag nabuang si Belia. Muna ako nakita niya la. Laliman ka. Nagbarog siya sa luyo sa tuwa sa garden, luyo sa balay nga tisa. Unya, pagkakita niya na ako, iyato ko bugnoon. Ay, unya, wag yung ka mabog, no eh? Oh, wa. Kay champion ko lumbas dagan sa una sa eskwelahan. Gawas pa, hinay man ka siya miliho ko'y. Mura siya grobot. Ay, pagtarungan ng imong gipanulti, ha? Imposible naman na. Basin dudahan ka na sa anas makabati ni mo nga nabuang na siya ka. Ay, pero tinuod liga kong gisulti, Lola. Lain na kagnaong sa bilya. Mura gyud siya nabuang. Unya, hain na magkaroon si Belia. Kapitan! Undo! Manang. Ganong ni amang ka, ha? Tabagi taong ko. Kaya mo bagumang ko. Nawa si Usa! Sibilya! Nawa! Mama, nakapito siya sa plaza gabi. Unya, ako nakita nga pa doon na siya din Pauli dinis ato. Dinis atong dapit. Oh, misubay man ang good siya dinis daan paingon dinis ato. Pero, wala siya mula ko sa dinis ato. Di ay, dinis ila. Dili. Siya dili. Dili ka mahimo nga bawas bilya undo. Di ko musok ko. Hindi ko na mahimo. Kung bawa Sibilya, ikatulo na yun siya nga biktima sa malang mananap. Aw, kung mau nakapdi tingali ang iro nga kagiro ng inyong dakop ang ungo indapita kap. Patay ng irong kagiron. Siya! Musa na kasiguro ko nga dili siya ang mangtasin ng dapita. Kap na bangi ko ninyo. Pangitao na to si Belia. Undo pangitao na to do. Pero, kini-kiniot. Sama na to siya pagitaon. Ato sa ilang pasing og tinay. Nausabag ka. Nagtibik-tibik ka man das ibang pagkaon. Daw nagpa-slim ka nga slim namang tangdaan. Di man, Lola. Kuan ba? Bili lang yun bawa sa kung nauna ang mga mata ni Bilya nga natutok na ako. Sa? Kaya di ba di ay? O sa manday ang iyang mga mata nga tutok ni ma? Kuan, kanang
suko kaayo pero murag blanco. Gani, kung iya pa kong nagunitan, aw patay na tingali ko. Basta! Uy, ayaw sa pagsultig sa amaan na, uy, tanay. Lula, Oh, human sa pamahaw ba? Mutabang ko pangitan ni Bilya ha. basta! Kinahanglan makita na ko si Bilya. Kay ako na si dodahan nila nga nakaingon sa pagkawain ni. Kay kami man ang uwahin nakakita sa plaza. Bella! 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 Ay, magaday! Hain ka! Bella! Bilya, day! Pakita tao, day! Ayaw sunod sa uban nga namatay. Ay, magunta naman lang ko kumawa ka, day. Ako na lang usa. Pakita daw na ako, day, Bella! Kining. Oy. Huno una. Sabay. Lo. Lo. Ay. Kining, ikaw ba ito'y nagpuyo sa bahay nga tisa, no? Ano man ta? Lo, nagkabantay ka ba siya kung pag-umangkon nga si Bilya? Aw, kining, nakaila ka ba ni Bilya, lo? Wako kayo ng bilya. Ay. Kukon baka na kung may babae ka makita nga bilyangan ako ng anak, papaulihan tao siya sa amo. Wala problema. Nala, dali na mo. Upadayo na ta silang tinay. Bilya! Bella! Pauli na! Lo, Ilmo. Dali rin ang bilas bilya, no? Kay, basta suntog ba? Nga, tambok, nga, siksi, tamsi ba? Sige, lo. Amo rin pangitaon kay basin mahimo ning ikatulong baktima na noon. Biktimas mangtas, ha? Mangkas. Ulo, dunay mangtas din ang suri-suri ni Pita. Duwan na napatay na. Ug sunod na wa karon, sunod na wa karon. Ikatulong na wa karon si Bilya. Sige, lo. Mapas ako ni laki. Pangitaon mo si Bilya. Bilya! Ari day, bilahi ko day! Pagkita na day, Bilya! Bilya! May gipatay na din sa maong dapit. Kinahanglan may baon si Luis. La, wala ka na ko ha. Oh, mas ko ilang magkakarong gabi eh. Ay, ugman na lang ko sa gabi, Miss Kuya Lula, oy. Mutabaw na ko pangita ni Bilya. Sige, pero idigtakyop sa kangit-ngit ni Akanas Bay, ha? Ola, sige, lakaw na ko ha. Mabalik na lang ko. Ay, pagdali ko eh. Ato na ko. Ha? Belia? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.